bibidaton guys oh. Ay, Joy! Ay, silos. Ay, dili, Marquez bibidaton man ha. Good morning. So ako na po ito guys, si Ruby Provinciana. Welcome sa YouTube channel. So nagatuhang mga kuan guys na buwak na din siya. Kala siya pink na. Kala siya orange. Orange. Diya, kala siya pink nga gagmay. Diya has janggi kanang kuanan og walang orange food nga gagmay na. Sara na siya kakaang. Sara na siya kakaang. Diya guys, sa katuday ng utana nga ning comment nga giinsan hiniha pagpabungan niyang sili. So wala na dyan na guys, wala na dyan na siya butang iog fertilizer, wala na butang iog mga unsa-unsa. Basta ni bunga ra dyan siya. Na nahurot na gali guys og kuha kaya nangahinog naman yung iban. Kuan na ran as dyan sa sako, ma'am. Na sa sako na siya nagibutang. So kanang lamang ijahang soil na ijang gibutang kay murag na say organic nga mga papatambok. So madyong buntag natong tanan guys sa kalain-laing lugar. Diya sa jukado ko na mata guys kay malagi na kuan daghantag trabaho. Diya kaniya tayo po ni atangan guys kay hapit na po di siya mubunga. Kinananga naman siya og kuan. Basta manangan ni sila og gagmay-gagmay nga sanga na bunga na sila. Kanang murag magsanga-sanga bitaw na. Kapit na sila mubunga. Lagi guys kanang aran ng kainit rong panahon na. Hala. Nay nagtingog nga langgam dari kay. Asa man ro ha? Taon. Hanggang mong gipulitan nga langgam guys kamo man siyang gi kuan kay naman ni jay mga inahanda ni asara to. Bijaan man. Dahil lang natin ibutan kay makita man siya sa inahan. Gikuan ni siya guys kanang nahug bitaw sa lubi. Diya isibli ni Cool. Suksok na sila. Ay, sorry. Gisibra na siya ni Nicole guys kay nahug na siya na nas lubi. Diha oh. Nahug diha ba? Diya amo na siyang gipunit gahapon. Kaya nalagi siya hapdan rapod siya og pagkaon sa iyang inahan. Na mga pagkaon man ang ipangbitbit sa inahan oh. Kasi lang nahug ladto. Problema kung asa na hindi butang. Kaya na mga inahan nila dahil naga lupad-lupad. Guys, kaya makitaan silang inahan. Sila guys, oh. Ilan ang gingad to ah. Kaya nalagi duha ka buk anak nila nga. Daghan kado na sila. Okay. Nahug lagi na siya guys gahapon na. Alam magituntong siya ganang bunot. Daghan kado na sila na ah. Ito kayo sila tanawon no. Mga ransijang. Ano guys to? Ano guys to na? Hope na sila do sa kuan. Mahap na siya dito sa gibutang nga bunot kaya naada to giyang anak. Yung lipayan nila oy. Padeo sila. Ang daghana dyan nila guys na nanungtong na. Mo nang ilang mga anak nangahog.
Ito lagi ang inahan guys na tungtong na. Diyan na nang gihatdan og pagkain. Tinabangay man na sila. Madyo pa lagi mga langgam guys kaya nagtinabangay. Hindi na sila makasarili. Bisag nahug na nilang anak guys, sila na silang balikan silang ginikanan. Amo na sang gi-rescue kay luoy pud dya basin og makalupad na kay piso pa man. Maluoy. Daghan ka sila oh. Daghan na. So guys, dahil tas likod guys kay naputoy nung tana og ang mulberry murag 8 months na kung nujang gitanom dya wa mo bunga kani gali siya guys bago pa na sang gitanom pero nananggali na siya bunga oh. Bisan pag kanang pagtugsok ra bitaw na ha guys nang wala siya mo bunga na siya na kana sa bago na siyang gitanom na ha diha. Ay lahi po itong sudad to. Kuan na jud ang teknik dani. Kinahanglan sige jud siya nimo og putlan ma'am. Kanimo malbiri sige mo putman di nimo patasen ba. Sige ni sa nimo putlan kay aron kada putol na diya kay mubunga man. So si Gigi nis ni agi nag-harvest to dani na napud si na. Kada ma-harvest na nimo na kana bago na pud na sa nang giputlan. Pwede galig putlan na ni mo dari kaya mabag-o. So mabag-o gizang mga sanga na. Bago na sa nangiputlan o. Na sa bunga kana. Kaya ako masang gikatan dire. Kada putol na ko guys na anas day bunga na. Muna day teknik sa magtanong taog malbiri. Kaya naman to yung kumin nga kuan kanang yun sa akin pagpabunga. Wara jud na itanong ra na nimo. Imura na siyang putlan, yung taas. Pwede po ka nang ganahan pag ka mag-seed ka, putlan ni mo dani ka na murag na sa bunga para nagtanan ni mo magsige na sa bunga. Kani ang gidagi to gikan nila Mama Julie, mga ingani-ingani ra ni sa guys. Mga kahoy-kahoy ra na. Kay pwede ra man ang mga kahoy ra imuhang pangutlon, may mo itanom. Kana mga kahoy nga tagsaka dangaw ba. Mora na yung itanom dana. Tagsa kadangaw nga. Kahoy pero ingana pa na sa tagsa pa na sa kadangaw guys. So, pagtanom na yung bunga na nasa garang gamadja pa. Basta magsugod na sa upuan. Hindi na sa kawadag bunga. Wala say kada adlaw na sila mga Nicolari para mag-harvest. Na hindi na sa kawadag bunga. Na siya nga kuan. Karena man to ni comment nga kuan giyon sa pagpabunga. Yung bunga ra din sa ijaha. Awag ka to di ay kariding cranberry aga na may nahinog. I-harvest din na kay kuan. Itanong ni Gigi ja kani apo ding pa kuan guys pa hinugon kay apo din sa doon sa buhol. Kay magpadapod to si Mama Julie. Diya guys kanang patabang gihapon ko ninyo guys sawa pa naka react og heart sa picture ni Cristel sa among barangay dari. So ang kuan guys last voting na guys ala pizza DC City sa alas 12. So sa katunga pa naka react og heart ug naka share og like. Dayog lamang pug share og like. Madyo lang pud guys makatabang ni Cristel. Kanang isang daog isang gamit niya sa isang pag
eskwela. Saka na din si Jagtaman. Pero murag hinay ka dyan saka guys kay kuan. Ako karidi ani saka na din si Jagtaman na So ato na lang sa huwaton guys nga mo adton na sa taas. Dahil ka rin atong upo na hapit na po din mo saka guys. Jarang katambok. Buyag-buyag. Tambok. Kato si Jasa guys kay kubasa to. Dali ara po siya man guys mga dagdakado siya mga nurek ang mga sagbet. Diya guys kay Sabado lagi ron mo adto ko og pikas. Amo. Kaya siya kubasa mo na. So ato ning kuan guys kay muilig man ni siya og kuan sa tung tanom. Kuag sagbut. Dili ra juga yung tubo ni sagbuta. Kana siya kay nauwahi man nagtanom guna siya kay kani man nauna man nagtanom ni. Diya guys kani siya alas 4. Morning, Titoy. Morning. Apir morning. Apir morning. Oh, morning. Tulog pa man si Dante. Apir. High five. High five. High five. High five, baby Toy. High five. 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 Yo, wa man moabot imong kamot. High five. High five. High five, usab. Kaya makita nila dali. High five, high five. High five, high five. Oh, high five, high five. Jesus, high five mo na siya. Oh, sus. Ay, sus. High five pa juga. Oh, lipod na, high five. Bataan. Kaya guys, agatong kuhan guys na agi. Harbisa naman nila dari. Oh. Dagka na siya na. Diyan ka na siya musugod na po sa pamuwak guys na. Pailhan na siya ni mo basta mo bag-o bitaw mga sanga. Mo kuha na po na siya. Mo buwak na po na. Hindi na siya kanang kuhaan basta na magsigig sanga mo buwak na. Mana mo bunga na. Ano naman? Wapa na sige pa harvest. Wapa na ni harvest kay kuan. Tawag dito. Di pa hinog. Dagat guys kay dagat mo. Nay kuan oh, yati. Pamutong ang adlaw guys na ngit-ngit ang kuan. Wala guys kay mamahaw si Papa Idi. Ayaw haglingkod-lingkod diha. Ayaw haglingkod-lingkod ang Toy. Ay, smile be. Be, smile be. Be, smile. Smile be. Smile be. This morning, smile. Taro nga, smile be. Smile. Ay, up. Up, baby.
O pa na mamahuman guys na. Kay gahapon nagtrabaho man ko dito sa Pikas. O pa na siya mahuman. May DIY na lababo. Ay, Jud ba? Bibi Dalton guys, oh. Ay, Jud! Ay, silos. Ay, dili man kay Bibi Dalton man ha. Oh. Bibi Dalton, oh. Di lagi ka silos si Dante. Ay, no! Ya, Bibi Dalton, oh, silos man si Dante. Aray, aray, aray. Ay, sagdi naman. Si Dalton rana, mas masamad ko. Kanya Dalton, oh. Di lagi si Dalton lagi na. Aray! Agay! Si Dalton na. Si Dalton na oh. Nasuko siya ka na bata. Magsilos siya may bata. Ah! Aw, aw! Pagkis Dalton na oh. Oh, Dalton. Ayaw pa karga mga nanay ha. Aray! Naparo na. Stilan. Naparo na kong Dante. Si Dalton na. Silos. Aray! Aray. Dante! Ay! O sige, bye-bye, Dalton. Love you, bye-bye. So, si Dalton, guys. Nakakauli na din si Rami. Oo. Hey, pagduwa. So lang nagsilo si Dante. Baba. Ay, sis! Ay, baba. Ay, sus! Baby, Dalton! Narawa guys, oh. Bibi Dalton! Bibi Dalton! Iton! Ay! Nalibang. Sige na, bye-bye, Bibi Iton. Ayaw pakarga ni nanay, ha? Ayaw pakarga ni nanay. Oh, tubag, luuya, tubag. Ay! Ayaw pakarga nanay, ha? Sige, bye-bye, day. Nga, ambing mo dia. Pagaling, day, Florami, love you. Galing, day. Kaya nga naon, munta ka na musibo, niuli naman, day ka. Adyo sa kuan, adyo jud liuk-liuk ka, bisag gagmay yung bit-bitan, adyo jud. Maglubag ko siya. Ha? Maglubag. Nabuang na. Maglubag ko no siya. Sige, babay na tir. Kina kuan mo. Ngay mo adto lang na gabi, nga uli naman day siya. Bye. Love you. Diya guys, na rin ako speakas. Diya wala pag manamag istorya ni Dalton. Murag mao si Dalton guys. Makasabot din siya. Diyan nas flora may nakauli na. So man yang gibuhat guys. Gapon kanang siya gipang butangan og bato. Kay ang di ba daanod bitaw mga juta. Kay nagang malbiri lagi kita nom. Diya kada daw jud kumori dari guys. Kay nagagabi arang kasuga kadug hangin. Diya guys kay mga tumba man ni mga tanom manang kanang mga tanom bitaw nga nas kaang. Diya wala po ko gitanong dari day guys nga kuan. Kani siya balingbing. So tulo din sa kapunuan nga balimbing. Jaha dyan isang surbihon dari ra guys. Kay kanang magabi lagi grabe ag unos. Ja mga tumba maguni mga tanom nga nas kaang. Dyan ay natumba dari guys dia. So ano isang patindigon ron guys kana natumba na siya. Ay, Bilita, samang ka. Ay, sis Bilita. Ayan yung Bilita, oh. Ay, O, kali hatol niya tulog. hala. Wala, ikaw pante? Wait. Thank you. Sama ni siyangan. Singan ani? Pastillas. Thirsty guys. Kanang nanaday ko na speakers kay sa judi ko na nawag dadto ni Florami. Diya katong nga ning comment bitaw nga kanang mo bisita mi ni Florami. So aran dali aras Florami dadto. Wala buti og tulo ka adlaw. O ba mo tulo ra siguro sila ka adlaw. Abli la. Kaya naman to yung mga ning comment madjop ka ng sibura la ekonomi jadi mi makabisita. So nagsabot na naman dud midaan kay magay nang kabaw ra pud Florami. Makasabot pud si Florami. Kaya masinabtanan man to si Florami guys kanang magutan ka to siya. Tuana ni uli na. Nakauli na siya gahapon pa. Ang pizza to siya nakauli. Siguro siya nakauli o pizza 11. So dali ra si Florami guys.
Yan ako dari guys, kay mo naghibuhat na naglandscape ko dito to. Diya kay kusog magkadughangin guys manang kung ipatindig to mga tanom mga nga tumba. Diya hi mamers, shout out. Na shout out. Shout out guys. Nasa shout out guys. Hi guys. Shout out guys. Naghilak ko gahapon guys kay nayayay ko sa dagan-dagan. Kay dagan-dagan mo asa magyayay bin apa ba? Bin. Tanawon din nagdugo na po ba? Hindog. Wala di ay piang ra di ay no. Dago na siyang ligo guys sa doon sa naligo. Sa doon sa naligo. See bye. See you my next vlog guys. Sabi mo. See you my next vlog. Sabi sa see you my next vlog. Love you. Love you. Love you Ansan Blanton. I love you Mammers. Love you Ma'am Bitani from Germany. Shout out guys para mama. Shout out guys. Maghapon yan. Hapon. Antay na. Uy, hala, punita na imong labay. Punitan ha ka. Libutan nga sa basurahan ka. Salamat sa pastillas. Sadya kong gitagag pastillas gaya. Nakala ka dali na kaya magkuha na kayo ikaw dito. Kaya dapat tayo na buhaton. So nag-ilis ko guys kay ganahan mo ko na ni kay murag huwagay mo sa magtrabaho. Kaya mamutod ko. Mamutod ko dito sa babang sundang. Masamad na. Makasamad ni. Ako, masamad ako. Kasamad ni. Sa una. Diya guys, mo to guys kanang di ko makapag-video na dito sa babaw kay kuan ka ng saba ng kasada. Gabo, ikaw lagi wa ka na nilhig. Di ka? Ano man? Lami ang pastillas? Lami di ay. Dito, dito. Ano naman ka diha kinit? Ay hilad tiglanggam ha. Ay hilad tiglanggam kinit ha. Morning kinit. Ay hilad tiglanggam kay naidahang langgam rabas babaw. Ito naghingitas diyang inahan ang yang anak ko. Nasa diha nagpuyo igas ngitas anak.